mga pangandoy? Nay, tay, hindutan yun sa among hisgutan ganina, oy. Unsa man inyong gihisgutan, anak? Naminaw magkakayo. O tay, may tungod ni sa among mga pangandoy. Aw, mao banak? Unya, unsa man imong pangandoy? Ay so, nalagi kay gibitbit. Kining barkong papel, nay, tay, may tungod kini sa akong mga pangandoy. Gusto ko mamahimong siman, aron puhon, damlag hayag akong kaugmaon. Wow, Ganito ganito, ana. anak. Masuporta ra gyud nimo, pinaagi aning suli-suli aron makapadayon ka sa imong tinguha, pinaagi sa pagpugi ug pangayong tabang sa giya ni Senyor San Jose. Salamat kaayo nay tay. Magpugi ko kanunay na mutabang sa paghimo og mga produkto ginama sa soli-soli. Pinaagi sa soli-soli makapot ang mga pangandoy. Daghang salamat sa tanang grasya nga imong gihatag kanako. Nahimo na gid kong siman ug sa akong ginikanan